Ah, guys, magsugba tag tilapia, guys, oh. Kay mahal kay isda karon kay bagyo. Pa sumo na kay ng padagat, guys, oy. Paka na labuta karon. Dara, guys, oh, pakita mo na ako sa pag-technique ni, guys. Dara siya, guys. Diha. Oh. Kanang na mahurot gini siya, guys. Mikos-mikos na yun. Tiara, guys. Tudo na to. Ah, ano? Bidin siya buhay pa. Ganon gito kalabas. Labas kay, guys. Oh. Grabe sugbaanan, guys. Isugba may kuwang. Oh. Ay ay. Okay, guys, ha. Adi ra, guys. Ato na po ni bali-balihon, guys, kay napagod man ni, guys. Ug dili na to balihon, guys. Oh, sus. Mamog wa baliha, guys. Oh, sus. Agoy. Ah, pastang lamiam din ni, guys. Oh. Pastang humuta na kayo. Lumot na do, lumot na. Humuta. Pati nang lamian eh. Oh, sus, limpyo kayong pagkasugba. Burubag naa sa kuan. Puro mag nag-restaurant, dol. Puto humuta gid ay. Nawa nyo, guys, oh, tanawahan tilapia dagko kay, guys, oh. Oh, tawa, guys, oh. Kuha may pasol, guys. Pasol ra na kuha, guys, oh, dara pa daw. Muna yung nagasugba da, muna yung chip cook kanang duha, oh. Pero idol Oscar. Ug si Oscar! Ay, Isaka maganda, Oscar! Dili din si Oscar ay si B1 din si Bito. Dara, guys, oh. Ada tubang tubang B1 oh mo na B1 kana oh B1 na. Kanto Bito. Dara, guys, oh, gibali na na, guys, ha. Ah, hapit na na siya mahaon, guys. Oh, dara, guys, oh, lami na kini siya, guys, oh, tanawa nyo, guys, oh. Humot na king aso, guys. Basta humuta na king aso, Aso ani, pa guys. lang ulam na. Ha? Unsa? Aso pa lang ulam na. Do. Muna si B1, guys, muna tig chip cook na mo si B1. O dara si B2, guys, oh, tanawa, guys, oh, gangad-dangad na. Oscar, malanting man ka! Dara, guys, ha. Naa mi karon og kuan, guys, Carmen. Nami diri manugbag tilapia, guys. Ah, kuha naman nagpasol dito sa Sumuna ka sapa. ng padagat, guys. Ari na putas pabukid, guys. Pabukid ko no, guys, ha. Dara, guys, oh. Oh, dara, guys, tuwa na ning haunon taud-taud, guys, kay murag luto naman ni siya, guys. Dara, guys, oh, humuta na gid kayong aso, guys, oh. Sa humuta gid, guys. Okay, guys. Okay, B1, thank you for watching, B1. Thank you for watching, guys. See you later.